Baptist magpresentar og sigilanon sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus. Sa hilong makagabrion, sa tanaman, nag-ampo si Jesus. Mahal, kung mahimo, ilayo ka na ako kinikupa, apan dili ang akong kabubuon, kundili ang imo ang matungan. Ug sa kalit, nabungkag ang kahilom, mitungol ang palun sa mga sundalo. Uban ni Judas, ang usa sa mga disipulo ni Jesus na mibudhi kaniya. Magtutudlo! Miingon siya samtang mituon ug mihalok kang Jesus. Si Jesus mitanaw kaniya. Higala, mo ba kini ang paagi sa pagbudhi nimo sa anak sa tao? Gidakop si Jesus. Ang mga tinun-an mikatag sa kahadlok. Sa atubangan sa mga lider, siyang nag-angkon nga anak sa Diyos. Miingon ang isa. Unsa pa man atong hulaton, angay siyang mamatay. Sa atubangan sa Romanong gobernador, wala ko'y makita nga sala niya. Miingon ang gobernador, apan misinggit ang panon, ilagay siya sa krus! Ilagay siya sa krus! Tabil. Sa kainit sa adlaw, gipas-an ni Jesus ang bukat na cross, paingon sa Golgotha. Ang matag lakang lisod, ang iyang lawas na ngurog, ang matag ginhawa bukat, ang iyang likod sa malansot na tigo, ang dugo ni Agas mitulog sa yuta. Ang mga tayo nagtanaw, ang uban nagpiay-piay, ang uban naghila. Apan si Jesus wala ihimong bisan sa kakapoy, bisan sa kasakit. Kalit lang. Kalit lang. What? Og si Jesus natumba. Si Jesus napukan sa yuta ug ang krus mipundak sa iyang lawas. Ang mga sundalo misinggit, bangon! Patayon! Ug sa tunga sa kasakit, hinay-hinay siyang nibangon. Gidala pag-usab ang krus. Kung ikaw ang anak sa tao, lumasay mong kaugalingon. Singgit sa uban. Apan si Jesus nagpabilin na hilong. Sa hilong nga kahayag sa kadlaw, gidala si Jesus ngadto sa mga sundalo. Dili aron pasitunggan, kundi aron pasakitan.
sundalo. Tanawa, hari ko siya sa mga Hudiyo. Niingon ang usa ka sundalo. Hatagan nato siya corona nga angay sa iyang pagkahari. Niingon usab ang ikaduhang sundalo. Gikuha nila ang sanga nga puno sa tunok o gihimo kini nga corona. Usa ka corona nga dili simbolo sa dungog, kundi sa kasakit o paghibig. Hinay-hinay niyang gipahimutan ang corona sa iyang ulo o gitusok kini pag-ayo. Hangtod ang tunok misulod sa iyang panit. O ang dugo gidagayday sa iyang naong. Gihubuan siya sa iyang bistig o gihinong katawanan. Ilang gigisik, gibahin-bahin o gibunutan para o kapalangan kung kinsa ang makapalakiya. Si Jesus mitindog dito nga walay sakret apan sa maong kahimtang iyang gipadayag ang gugma nga walay sugod. Sa krus sa Kalbaryo, naana si Jesus sa krus, ulo na kayuko. Sa diha ang tanan daw natapos na, usak ka sundalo miguol, ug gitusdak ang kilid ni Jesus. Pinangagi sa bangkaw, ug dayon migula ang dugo ug tubig. Usa ka timaan nga iyang kinabuhi gitugyan na. Dili pinugos kundi voluntaryo alang sa kaluwasan sa katawhan. Mitan-aw si Jesus sa langit. Amahan, pasayloa sila kay wala sila kahibalo sa ilang gibuhat. Sa ulahi, mitindog si Jesus pag-usab, hinay apan klaro, lakuman na. O mitugyan siya sa iyang espiritu, o si Jesus namatay. Ang kalibutan nilipnit, ang yuta mikurog, o ang langit midalutog. O dito sa templo, ang tabil nga nagbulag sa balaan, o sa labing balaan na dapit, palit lang isi, gikan sa taas, paubos. Dili kinibuhat sa tao, kundi sa Dios. Ang dalang padulong kaniya na aprihan na, tungod kang Jesus walay babag, walay pader, walay tabil, kita karon mga duon na kaniya. Pagkahuman, hinay nga gikuha ang lawas ni Jesus o gibutang ang lawas sa lubnganan. Gitabunan kini sa dako nga bato ug nahilom ang tanan. Apan sa ikatulong adlaw, sayo sa buntag, adunay laing miad nahitabo. Miadto ang mga babae. Anong apil man ang lugnanan? Usa kanila miingon naglibo. Misulod sila. Wala nang lawas si Jesus! Kung sa kalit, may hitungha nga anghel. Nganong nangita man kamo sa buhit na niyala sa mga patay. Wala si Jesus pinhi, nagpanhaw na siya. Sa laing bahin, samtang nagtapok ang mga tinunan, kalit lang mitungha si Jesus sa ilang taliwala. Pakidait na ninyo
Miingon si Jesus. Nabayo ka ba yun, Ginoo? Nanguta na sila, halos pili makatuon. Mitubag si Jesus. Tanawa ang akong mga kamot. Ako kini, ayaw ka mo kahadlok. Ug dito nila nasabtan, nga ang kamatayon na pildi na, nga ang paglaong buhi pa, ug si Jesus buhi. Adunay panahon nga ang kasing-kasing sa mga sumusunod ni Jesus na puno sa kahadlok ug kasubo. Murag natapos na ang tanan. Murag nalubong ang ilang paglaom. Murag ang kamatayon na ang nidaog. Apan sa katulong adlaw, nausap ang tanan, ang bato giligid, ang lubnganan na bakante, o ang kamatayon na pildi na, tungod kay buhi siya. Wala natapos ang istorya, nagsubod kini. Karon sa atong panahon, ang pagkabanhaw ni Jesus dili lang usa ka sugilanon. Kini usa ka buhi nga kamatuoran sa iglesia. Sa matag pag-ampo, sa mga magtutuo, sa matag kinabuhi nga nabago, sa matag kasing-kasing nga giayo, ang gahom sa pagkabanhaw naglihok. Ang iglesia karon wala magtindog tungod sa tradisyon lamang, dili usab tungod sa kusog sa tao, kundi tungod kay buhi si Jesucristo. Kung ang iglesia mo atubang og kalistanan, mga pagsulay, kakulian ug kahadlok, dili kini mapildi ang kamatayon na pildi na. Kung ang iglesia makakita og kasakit, kasubo o pagkabungkag, dili kini mawala ng paglaom, kaya ang pagkabanhaw ng ingon, dili kini ang katapusan. Kung ang magtutuo magtapok sa gamay na panimalay, adunay prayer cell dito sa tabon. O sa dakong simbahan, hiluman o kusog nga pag-awit, Hallelujah! Jesus is alive! Kini usa ka pagmatuod, buhi si Jesucristo. Busa ang iglesia nagpadayon ng misyon. Dili sa kahadlok, kundi sa pagtuo. Dili sa kapildi, kundi sa kadaugan. Dili sa kahilom, kundi sa kusog na pagpahayag. Si Jesus na banhaw, buhi siya. O karon sa atong kinabuhi, buhi siya. Tungod kay buhi si Jesus, ang gibanhaw mga kababaihan sa mga Community Church of Southern Baptist, nagdeklarar, buhi ang atong Diyos, mauna ang misyon mo padayon. Hallelujah. Thank you. A few moments later.